Mangin sa gawas. Mangin ba sa gawas? Maayong hapon, guys. Nag-walking me. Niyami karon sa dalan sa Agusan ba? Boundary? Tablon. Between Agusan and Tablon. Padulong mi sa Agusan. Mura mig mga baka nga nakabuhi sa turil. Bitaw guys. Naa ako'y tuyo dito sa Agusan sa akong magulang. Imbis na magsakay mi, naisip namin na maglakad, magbaklay mi. Or at the same time, naka-exercise kami. Ini. Hi to Jojo or Joberti na siya, Joberti. Hi to Joberti Bacaro in Enini. I hope nakatanaw ka sa among video karong hapuna. May 11 sa may alas 5. Alas 5 ang takna sa kahaponon. Buwan niyo kaya nga nani. Walking. Lit penitensya. Nindot man mag-walking basta daghan tao. Basta daghan ba magkuyog. So niya nami karon, mo-cross nami sa tulay sa Agusan. Wow. For how many years? Karon ta ko nakabalik og latas aning tulaya diri sa Agusan. Sa may Agusan, Sunuan, Istakahan, diin ako na tao, charing. I remember those days, guys, nga bata pa ko. Diri mi mag-ambak-ambak aning tulaya. Ani, guys. Oh! Diri manggod ko na tao sa Istakahan. Yes! Muni among lugar guys, dinhi mi na tao dinhi sa Sunuan, Istakahan, Agusan, Cagayan de Oro City. I remember those days guys. Nag-hiking. Hi! Hello! Auntie! May hapon! Piluchi! Madan! Doreen! Marcos! Marcos ang siyatuan at Marcos na yan! So, sige guys. See you later dito sa akong magulang pag-abot na mo dito sa balay sa akong magulang. Bye. Bye! Hi guys, niya namin diri sa balay sa akong magulang. Uhaw man kaayo so naginom-inom ng samig bugnaw nga tubig. Da. Basta na tingala mo kinsa akong mga kuyog ako ning kapamilya. O nakaila naman siguro mo ni Nez Lors. Ayun sa nanang kapamilya kapuso. Sa man ka, hindi si Biin, hindi ka. Hi guys, welcome back.
Naglaglag sa inyong Amiga Vlogger guys kay gibati kong kalaay sa akong kinabuhi. Gibati kong kalaay sa akong kinabuhi dito sa Derby. Joke ra guys kay napo ko importanteng toyo dinhi kay manglaag lagi mi pohon dito sa Cotabato dito sa akong sister. Niya akong gipang confirm niya akong mga igsoong lalaki kung manguyog ba sila mo nang nakanaog ko din ni nay importante nga tuyo then apiki naman sa pag uli nako pagsakay kay yun na bukid baya to so mo to nga ni desider ko nga sa ilang akong nizlors ako igawa si Lorin dito ako matulog mo nang nakaygayon mi paglaag diri sa akong magulang dinhi ra gyapon abay ra nga barangay kay ilang Nezlors istablon man silingan naman na sa Agusan dinhi sa akong mga magulang dinhi sa Agusan mo nang nakahigayon ko paglaag diri so mo ning nag kuan-kuan sa mi diri while waiting sa panyapon ganana mi naman yapon beta guys. While waiting sa panyapon guys, nag-shot-shot sa amin. Normal naman mag-shot-shot. Uy, di ba guys? Normal naman na siya. Oh. Guys, hello. Hello everyday, hello everything. Ini ni. Mao na gini si ini ni. Mauman. Liwat sa liwat ni Nezlors. Kuan mo ko guys kanang murag medyo mainit ang panahon karon ba. Sa kinahanglan kita ani mga botilya nga mga sulod. Labi na botilya nga grabe ka bugnaw sulod. Ang sulod sa ginayon mo botilya nga bugnaw gyapon. Guys, sa kinahanglan sa nga magpabugnaw kay haron sa atong mga utok nga mainit Mabugnawan. Kay nabagi kini kay ini ni ang kinabuhi kay ako ba? Lagi tayo ma-confirm nga kinahanglan sa nga mag-chat pa na lang sa. Shot sa tubig. Tubig nga na color. Tubig nga na color. Hi to. Bata ni kay buta no. Hi to Maridil. Shout out. Shout out ya igsoon. Muna gani man magbaklay. Muban man siya. May pagkaibalo niya na magbaklay. At sigid siya. Kamura sa banti ang iyan. Baklay raw eh. Baklay. Musa guys, enjoy lang atong mga live diya. Kita magkuha sa atong kinabuhi nga kuan kay ulit may vlog. Dili mag seneryoso. Happy lang ta. Good vibes always lang anak kay mo na kuan ni tambag sa inyo. Good vibes lang. Mo gyud. Dili kita ingon nga magpa-permita init ang atong ulo, init pa panahon, mag-init pa atong ulo. Inang good vibes lang, inom pa na lang sa color. Color nga tubig. Bugnaw ang botilya, bugnaw isulod sa botilya, ang isudlan sa bugnaw, botilya, bugnaw yapon. Sa ini. 1, 2, tempa sa Budget lang tempa sa 1, 2, smile. Smile koy. Smile, igna din ini ni.